Nya mag-contest the judges. Kini mo di ka ni decision. Ini sa mga bata. Oh. Mga bata, mag-contest mi. Kamoy judges. Sagot mo? Sagot mo? Ah, o siya ato contest. Okay. Daghan mga bata del atong gahin ang mga bata. Kundi sa kantang binata. Binata? Oh, Kamao ka? Sa sayo binata. Eh, parang mo ko kamao ka. Sample ko na binata. Anang na akong binata. Katawan ni Marimar, Marimar, Marimar. Katawan ni Luningning, Luningning, Luningning. Ning, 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 ning. Rimar, rimar. Sabay. Mukanta kag Marimar, wa kay angay. Angoy, Kung ako'y Marimar, kung ako'y mukanta, ako'y Marimar. Kung ika'y mukanta, dili ka Marimar, unsa ba ko? Animal. Labi na sa kanta, may ano? Marimar! Ay! Kangkang pagkatisoy. Imo lahi. Sabay ako. Angay. Animal! Ay! Naong mo muna kasoy. Okay na kasoy. Sige silang binata. Wala ko lang binata, pero mukanta ko, sila akong patubagon. Binata? Oh, May sample ko na binata. Hoy mga bata, mukanta ko kamo tubag ha. Kanta bitaw, sambulay. May girlfriend na ako. Bas. Wala, sige, sige. May girlfriend na ako. Sino? Hindi ko sasabihin. Sinaktan niya ako. Uy, kamao, Declan. Wala na binata. Binata gid na. Anayo, anay. Aron Ay, ka. binata gid na kay wa ko na mo briefing nga. Kamo sila mo answer. Ito, binata, lina. Oo ba? Oh, ay, may anay. Aron ganahan ko mo kanta. Ganahan sila mo tubag. Tuyo, gini. Diyo ka binata. Oh. Ah, sige lang ka. O na ipang-contest naman ako. Oh. Okay, binata ko. Uy, kanta na. Lagi nang pasahe pa gani ka diha. Kung saan imong gusto? Binata sa ka pasahe. Ako luyog binata. Oh. O, sige, binata. May girlfriend na ako. Sino? Hindi ko sasabihin. Pinaktan niya ako. Ganito. Pinabundang tiil, pinasika mata, pinabawong suwang unya, grind, grind, grind. Bati imong binata kay wa gyoy ni pakpak. Pagpak sila. Ay, kay ni pakpak kay gisugo man. Ana magapakpak mo, pakpak mo. Kini ako way sugo ay. Bati mo na binata. Kini ako binata, way luma-luma, karaan na imo dali na maluma. Nga mo. Ako karaan pero way luma-luma. Ngari karaan ka luma. Oh, panahon pa ni sa Old Testament, panahon pa ni Adan ug Eva. Karaan kayo. Oh, pero wa jud maluma. Okay. Gusto ka ninaw? Ako. Naigala, alam mo binata, nga way luma-luma. Go. Dali na, dali na. Binata, dali na. Tararat, tararat, ang kabaw. Imporag. Si Adan o si Eva na puyo sa paraiso. Kay sapot ang kalawasan kay wa may gaysano dito. Ako na panakit-an kay di man nila tabunan. Dali na, dali na, ang babaw imburot. Tararot, tararot, ang kabaw, balhina. Si iba nakasala kay gitingtal sa yawa. Ang ano ni Homo na ka? Unsa ni hawa ko? Ano man? Ano ni tudlo na ka nako? Di mo ko hawa. Gitudlo kay ka. Ana ko, kita ko. So kani mo timing mo sa aksyon. Unsa jud? Ang awa ko. Si iba nakasala kay gitingtal sa yawa. Mana jud ko? Ay na ko ka di mo ko hawa. O sige, para di kayawa. Lihay. Ate ha? Oh. Mulihay na ka. Ana? Ang langga di na kayawa. Si iba nakasala kay gitingtal. Sayawa. Ang wala mo man sa. Isang po natin, tumulog kita. Asa? Isang po na ko, tumulog ko kanimo. Di ka. Yopo. Oh, diha ka. Oh, yawa jud ko. Eh, kuyawa. Wa ko ko nimo bebo, anya ako nato akong kamot. Yawa ka? Kuyawa. Okay, di ka yawa. Demonyo. Di, ko demonyo. Di ka yawa, di sa demonyo. Dili. Unsa day ka? Angel. Unsa ka? Angel. Angel? Oh. Di ba ang angel? Ari na mo tubo ang bako? Siyempre. Dili lagi tubo imo. Kuya ko pa ako. Iya ko. Ah, sige. Para di ka yawa. Pahibaw ko asa ka. Kaya, O, para asa man ka? arok lang ko. Tindog ka. Oh. O na. O, lagi. Pahibaw naman ka, di na kayawa. Kita na ko nimo. Tindog ka. Di na kayawa. Nara ka o. Oh, nara ka o. Lagi ko. Oo, lagi. Na, ikaw dyan. Ikaw lagi. Nara. Ay, dili. Ano di na kayawa? Kita na ko nimo. Nara ka o. Kaya, Oh, oh ikaw dyan. Dili lang ka, di lang ka. O, di na kayawa. Kita na ko nimo. Kaya? Okay lang ka. Si Ipa nga pasala kay gitintal sa yawa. Ah, di ba yun kayo? Okay, himaw naman ko. So, di ba? Diba? Lihok ka na, lihok. Ah, awa, kinsa man ang anino? Ah, kinsa man ang anino? Ah, ah. Asa ka diay, oy? Yawa ka. Mga bata, kinsa daw? Ako. Hindi, kabublat yung matay ka. Ito ko lang hindi. Ako di sa guide, ako di sa guide. May pangko di sa love song. Kumaha ba? Ako love song. Diyan lang sa'yo mo. Love song, Tagalog love song. Song by April Boys. Wow, April Boys. Ay kaya kanya ako April Boys, di na ko pinangol sa kong uyab, kundi pinangol ako sa solo kong amigo. Wala laing kundi ikaw. Okay ka, bata. Para imo ko, Salamat siya. malipay ka taha. Very good. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Ngayon, Ah, kung hindi na ako sumaya, bakit? Puspusan sa tiga. Saya lagi ka. Lagi. Ladies and gentlemen, this song is dedicated to my very best friend, Bobby. Ano ang awit? Nahihiya ako sa kagwapo mo. Tama na eh. Ganun manupon ba ka? Ay, klaruhan na, nag-ibog-ibog ko na. Klaro ko. Ibog. Pati ba sa sako? Ay, klaro. Ginan ginan ako. Ano ka? Nahihiya ako sa kagwapo mo. Ay ang imong naong baog kaayo. Ang kalaat mo, kunan sa sikreto mo. Kinis Bobby, di ay mo din sa Chinsanso. Kaya na, kasi niyang bagnos o sinsanso, iyang suwang miinak. O, bakit anong imong April Boy? Ikaw na kayo, boy. Lagi April Boy. Kasi title. Katong sanay laging nanampiling. Day piling, parahin mo ni Day. Piling ka kang gwapa ka na. Gila ka. Anong gilana mo ka? Oy, sultiya, ba di kay Kibaw? Ah, Kato si April Boys natin pumbya. ah. Primerong kanta ato niya, nakatagakan kong lubi. Mo ba? Mao na kada kanta niya, maganana kay hadlo ko sa. Awan na ng lubi. Ikalimtan mo na ba sa uyab pa kitang duha, nag-iring-iring tas plaza, naghikapay tas atua, sa dihang akong gikuot, nabala sukod akong kamot, kay ang imo di ay panty, dakong puslot. Ano, napuslot mo na, oy. Dakong panty. Sakbo. O, para ina ta. Saan? Lahi na, Di sa ni April Boys, mapalahi ko, ari ko ni Freddie Aguilar, Ah, Freddie Aguilar. Entitled "Magbago Ka." Wow, nindota na. "Magbago Ka." Aniya. Nagamisik, sila tanan nagamisik, tungod sa kagwapo mo, Dudong Bobby, Dudong Bobby. Silang tanan nagkatawa, Okay lang. May mingawa ang imong mata, silang ang mura og Six naman eh. Kay budla ka. Ya? Kay budla ka. Sikat mata. Walang personalan to. Trabaho lang. Di ko budlat. Bob, walang personalan to. Trabaho lang. Budlat ka. Eh, partner ta. Respetari ko, di ko budlat. Bob, partner ka. Respeto ka sa ko. Budlat ka. Di ko budlat. Budlat lagi ka. Di lang ko budlat. Unsa man ka? Sudlot. Ikaw, na kay Freddie Aguilar. Kabatian na yung Freddie Aguilar. Na kay Freddie Aguilar? Na, O say title? Kadong Estudyante Greens. Ako nakikita, ako ang nasisisi, ako ay laging may kasalanan. Ano? Ang title anak do, "Estudyante Blues." Kanay mo, tinagalog na kinakos Misaya. Ang title lang ni "Estudyante Greens." Di na blues. Di na blues. O gilang ka. Nagibuko ni tatay, patuwad si nanay, nalilat ang mata ni nanay. Nagpailaw si tatay, nagpaibabaw si nanay, di ay doon ako nagpintay. Ni ako lang si nanay, ni segundo si tatay, nagkumba pa yun ang lantay, ako'y walang kasalanan. Ako'y lamuso lamang. Pagising sa umaga, silang duha naluya, nakakuha dahil kalima. Uy, tiguan na, kuha kalima. Sige, magkaunto na, naunsa mo gawin. Lain lang. Lain lang, nang ni request ko rin. Pagkatahon sa lain, Bob. Yan. Awit kini ni Bong Navarro, Mr. Suave. Ako, Mr. Suave, playing Masayan ko kay mura ko Bong Navarro. Ako muram sa igong Cedric Lee. Ba? Oh, Bong Navarro, Mr. Suave. Ako, si Ika, Bong Navarro, kay na ako'y bigote. Ako'y Mr. Suave. Di ka Mr. Suave. Kamo, Mr. Suwang ni Mami. Kaya na, Mr. Suave. Dunay tao nga sika ug mata. Napasuwang tigong tasa. Mga sikin sa siya. Kinsa man? Ha? Kinsa? Ay unya ra. Luspat na ang lawas ni Toski. Manumiinter ug adi-adi. Mauwaw yun ako sa pagtugaan. Kung kinsa iyang ngalan. Ito ka na, Rumilan. Siya kinin si Mr. Babe. Ang bisyo ay nagkagrabe. Gugdon siya sa mga babae. Okay! Kay iparehab kini. Hoy, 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 hoy! Hoy, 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 hoy. Naong mumurag unggoy! Unsa ba rin unggoy? Unggoy ka! Ako unggoy. Unggoy ka! May gana pasensya na. Si Bobby nasuko na. Ako kuno unggoy. Ay okay lang. Ako unggoy. Di ama sang aliwas. Katawa mo ka. Nangatawa pa mga gorilya. Sa kanay, ako unggoy. Ako aliwas. Oo. Ang mga gorilya nangatawa. Kaya kini mga gagmay. Ang mga tarsier. Katong nanungtong. Mga amo. Operator. Ogang-utang. Siyempre, namay magkatanan. Ay, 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 request diri. Yaman. Kini. Kini. Kanta ni Romel Tuico. Asa na? Dalawa kita. Adi ako, kanang lunger. Ah, ako'y rocker, kay lunger mo ko. Oh, boy, di man tanan lungher rocker. Ay, no, ako lagi lunger. Ako'y rocker. Ah, Ako lagi rocker. Ikay rocker. Oh. Dili tanan lungher rocker. Dili tanan rocker lungher. Pero di ay lungher nga rocker. Ang dagway murag si Joker. Dili Ano na? PJ Joker? Ikaw, Joker. Ako Joker? Oh, Kung Joker ko, ikaw Batman. Batman ko. Batman ka? Naman mo suko man ka. Kana si Joker, Batman kontra. Ano kontra? Suko ko. Kanang Joker, Batman kontra. Kontra na. Magikontra ka na ko. Kontra. Sabi makikaway ka na ko. Away na. Ay, sige lang ka. Dili tanan ta aswang, aswang. Dili tanan aswang ta aswang. Tara. Oh, unsa man? Ligo lang tagbalik. Ligo lang tagbalik. May kontra. May kontra. Ah, pala ko. Yan. Ari sa tos mga rock. Nakirak. Pinoy rock. Wow. Na ako'y bamboo. Bambu. Oh, bamboo. Kaya ako'y bambu. Ah, ang ngayon ko bamboo. Ako lagi bambu. Ah, dili ka bamboo. Sino ko? Bagakay. Di lang ko magkakayo eh. Unsa na ka? Luphang. Kaya bamboo. Tingnan mo ang iyong palad, kalyado mong kamay, kahirap ng buhay. Dami mong problema, nakuha ngumiti, no'y pika, astig. Saan ka man naroon, huwag kang matatakot sa baril o patalim, sa bakas na pantig. Hoy! Bitbay ako! Well, luta tukara yun. Pero tanaw ko nimo diha ka, buwakay ka puslanan. Ano? Para mapuslan ka, apir di ka. Ako binisayon. Ano? Anang Pinoy ilisan ko ang litra. Ang Pinoy ilisan kong isog. Isog. Kung kay isog man ikay mo. Hoy! Ako singgit. Oo, sige tanong mga kat. Ay! Ganun ka. Hoy! Isog! Ako na yun isog. Yamin ka ako! Ako! Ah, ulit ha, binisay ko na to. Ano to? Tingnan mo ang iyong palad o balo ng kamay sa sigig sinubagay mo. Perting dalawa na sa bata pa. Pero karon bagsi, bagsi ka. Bisan asa ka paingon, hindi ka mahadlok kay si Gabi Banggod. Ibantog na isog. Hoy! Ka na, na. Ha? Okay, ibantog na god na si Bobby ay isog. Hoy! Isog ako! Ano? Buo aking loob, may agimat ang dugo ng ako. Ko! Ako si Francis. Ko! Misakay kong bar. Ko! Nangayo kong sing. Ko! Kay mapatuli. Ko! Sample, ha? Sample, sample. Ya. Isugay mo nong. Ah? Isugay, isugay mo nong. Gila ka, dito ka. Tingnan mo ang iyong palad. Kubalo ng kamay sa sige ugay-ugay. Perting dalawa na sa bata ka. Pero karon bagsik. Bisan nga sa kapangon, dili ka mahadlok kay di man tumangon na si Bobby ay isog. Hoy! Pisot ako! Ikot kayong lubot, o perdi ang dugo ko! Hoy! Pisot ako! Ano, nasuko ka ka? Eh, kay, nasuko. Nasuko ka na imo, ikaw naman ni angko nimo. Ganina rin yung naglagot nimo. Kaya naman tapos ka na ako. Nga naman napi ka ni kagawad dito ni kapitan nga, pisot ko. Kato ganina? Oh, anong nabi ang kapitan nga pisot ko? Ingon ko, ingon akong kapitan ng pisot ka. Ingon kapitan nabi ka nga pisot ko. Wa ko mingon kapitan ng pisot ka. Unsa nga gisulti mo kapitan? Kung ko di mi madayon karon. So ano man, wala ka ba mi nadugay mo. Ano man eh, ano nadugay mo? So, schedule ko ni Bobby, dali ng alas 5, ulingon siya. Ay ana ako, wa ko mingon pisot ka. Schedule ka nimo kanina. Eh? Kung sakitan na tinuod mo sana. Ya! Ano masakitan ta kay gibuhat ta sakitan sa ano kasing-kasing. Kay kining kasing-kasing mao ni masakitan. Kaya kung ni mismo masakitan, kaya kung ni kasing-kasing, ikaw sa masakitan, kay doon na sa kay kasing-kasing. Sala! Wa ko kasing-kasing! Kung iba ako dunay tinai, ikaw sa dunay tinai. Wa ko tinae! Kung iba ako dunay balatian, ikaw na dunay balatian. Wa ko balatian! Ako ba di ba ni nagpatuli, ikaw nagpatuli. Wa ko magpatuli! Awal ko tayo. Eh? Ano ko, bisitsitan di ka? Ay, suko ko. Kung masuko ka, mabati mo naong. Bati karon. Mabati mag suko ka, mabati sa mo naong. Pero mo smile ka, oh, pubaya ka. Smile, oh, gwapo kay ka. Ano ko? Oo, smile, oh, tabang na, gwapo kay ka. Ano tayo? Musamot pa dyan ka kagwapo, kung kalitan di tanaw. Kalitan ha? Awa, kalitan ka tanaw, musamot ka gwapo. Kalitan. Kalitan. Punan pa yun. Basta kalitan. Pero ang problema, kung dugayon. Ano man? Asa sila, maglibo ka ni mong naong. Ano man lumog mo? Kaya nga sila, uy, sa ni naong nilubot. Pwede nilumot ha? At ang nilubot. Pwede nilumot? Asa nini? Tigol. Oy, alam ka suko, ay, may panay ay. May pamantang sa disco, para malipay ka. Nakay kan na disco. Pero gawa sa disco, mapapanay ka. Manatag kanta, manatag sista, manatag kwag. Kunti sa lain. Ano man? Kunti sa balak. Suyo ng balak. Kamo kang katag, aw, kamo kang balak. Sayo no? Ah, ikaw no. Oo. Kunti sa. Hindi. Sige, sige sa'yo na. Ang ano? O sige, balak. Pamagyan lang magpalain sa amin, no? Kasi makingon mo nga mo mga kanta, puro lang komedya. Nami mga serious mga igala, sama sa balak, love song, ug uban pa. Kining akong balak may gala karaan kini, pero sentimental. Ling, mukanta kong balak, mubalak ko, backgrounding serious. Serious. Sige. Okay, migala, ani ang balak. O pagkaunan og serious. Ani ah. Ngara. Sige na, di ka, sentimental. Yung ka serious. Kaura na, serious, sentimental. Ana, Kaura na, Okay, migala, ani ang balak. Serious, sentimental pag yun. 50-50 pa yun. Serious, 50-50. Ah. Ani ah. Inani tingin ba? Ano? May gala, ani ang akong balak. May gala, ani ang May unggoy kong dako! May unggoy kong dako! Kisugo kong sibuyas! Bangkog lang nagdugay-dugay! Bangkog lang nagdugay-dugay! Kay wa katultol! Ah, balik, pakauwaw mo lang ko. Ikaw, uy, do ka ng balak, do. Pati ka na. Di ba may Ang balak do, rain-rain ka na. Rain-rain. Kung way imo sinudanan, way imo katapusan. Kung u imo sinudanan, usad imo katapusan. Sampulan di ka ha. Bayon kong gamay. Isugod ka mungday. Balugay dugay. Kita sumagay. Balak! Okay, ito. Kay, disco na! Disco? Oh, wala ka na disco. Oh, ako na disco. Tara, na disco. Dalawa ka to. Yan ang umong om om at dalawa ka to. Dalawa ka to. Nah, ganito ko sa una karaan. Katulad ng guli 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 guli. Isample mo na. Okay, ano? Ginang guli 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 bang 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 guli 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 bang hugas manugas. Gasa na diha. Eh, nalo labig labig, ito ka. Ako na kumain. Sunod. Disco nga karaan dyan ko. Ako na. Atong disco nga karaan. Atong disco nga bonus something. Nalo disco president. Oh. Ako na. Atong disco nga bonus something ka naman. Eh. Ah. Left, left, right, right, tipsy, sige na. Ho, ho, ho. Diba? Yan na tayo ng disco. Ako na. Atong Chinese disco. Inisip. Inisip disco. Ano na Ano yan? Chinese disco. Johnny, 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 Johnny. Johnny, Johnny, Johnny. Kamu tanan wa kasabot. Disco. Ano to? Ito ay. Ano? Napakoy ka ng, kaning, kinihilukin disco ah. Ako na. Ayun, let's say bombastic. Wala, sikat ka na sa ulat mo. Ganahan ko ano to karo? Oh, gusto mo na. Tinago. Let's say bombastic. Anting lama-lama. Baho. Anting lama-lama. Baho. Anting lama-lama. Baho. Anting lama-lama. Baho. Let's say bombastic. Very fantastic. Anting lama-lama. Baho. Ang ano eh. Kaya ako na po. Ang na disco na po. Tingnan. Eh, disco. Minawa. Disco. Gusto ko minaw? Tingnan. Lady Gaga. Minawa. Ano mo ganda ha? Kaya ko tingnan ko. Ikaw ito na ano. Ay, ito? Oh. Poker face. Poker face? Oh, Lady Gaga. Pagka na poker face? Eh, sa to. Wala. Hindi siya na? Oh. Poker face? Oh. Pagka, noun. Dulog na ako. Poker, di poker na poker. Poker. Poker yung noun. Eh, poker ang resulta. Mubag. Mubag. Pagka, oh, una, poker face, sabi siya, Mubag na. Bagag now. Ako na pinaon sa kong amigo nga bagag now. Kaya kami ng tripang daw. Na, Ano mabagap na sa daw? makagiag ka kong taon ni Kapitan. Oo. Ah, taon ni dito sa Kapitan, siya ko gigaluto. Nami kay putahi ah. Ay tao nga, wala mo abdahan sa lugoon. Diba ako? Hindi sa kaon. Pagkaon. Wait mo, wait mo. Ay, hindi, pagka ikaw na, may itong background ko. Hindi mo. Ah, yung background na eh. Mga una. Mga una. Mga una. Ano, ano kayo? Yan ang may chorus. Oo. Ang chorus na, mana. Dili ko bisan og gamay. Dili ko bisan og gamay. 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 Dili ko bisan og gamay. Okay, ang gato. May gala akong pinangon sa akong amigo, nga pagkagnaw. Way wow. Mga una. Mga una. Mga una. Mga una. Mga una. Ani ko nga hinang kay Bobby. Kung asa na kasi mo at tuloy. Di ba kinagahon mo. Libo bisan utanay. Libo bisan utanay. Ako na to? Ano, sabi ko ba? Lain! Nakalain! Ikaw, nakadisco! Ang akong ganang disco sa ang mga kuha in 2008 kadung kadung daw disco ng utong sikat era. Nisang nila, utong. Di kayo utong yan walay. Wala bitaw. Disco na siya, disco. Oh, sikat era sa ulo. Ah. Ah, kadungo pa na. Ano? Horror song, horror. Dili na huli. Ano na? Horror. Ay, na, sikat era sa ulo. Nalimot ko sa itong. Sa ko na. Wala bitaw. Sikat, ha? Kadungo pa na. Kadungo na. Ay, pwede ko na na. Alo, ka na, alo. Hello, eh. Bigaya mo kay Mundo. Lo. Ano? Wala. Ay, oo. Sikat yan ang taon na ngayon. Tungkol sa kasikat na, buhat na ginag Bisaya. Bagay. Ah, katunguhan ako. Atong gabi, perdi, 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 sa perdi, mahandang sa gabi. May mo, Babi bubu daw, babalolo. Ah, hindi na ako. Hindi ko na. Hindi ka na alam mo. Kamu kay kantana. Galing-galing man ko na. Yang makuha ko kami memorize sa English. Kaya ang English na. Galing-galing. Alam kita, ano? Pero na ko binisaya na, wala man ako magiwas. Buhatan kayo mo. Oh, galing-galing sa. Mama? Wala ako magiwas. Ano? Sabi nag-disco. Yan, kibul-kibul lang, nag-inom babae lalaki o girl. Oo. Babae lalaki, nag-inom o girl. Pagkahupog dito sa iyo, nag. Yan. Yan. Ako lang, ako lang pasabot niya. Ako lang ipagaw ninyo nga, kanang word na jer, digit ako nakastos. No? German word kanas na kanaw. No? Kanang jer, German word nas na kanaw. Nagpasabot ka na kami nag-jer ninyo. Na kamo, nag-jer na mo. Yan, yan, siya. Ang gano'n nga, buhungot na ganun mo, yun na naman siya, mag-iwan kita tayo niya. Ano? Okay. Ano ba? Ano siya ka ng German word sa nakanaw? Jer. Eh, di ba ba? Iya na. Ano mo tanaw ka na ko? Ano ba? Mag-iwan ka na ko? Ako kanta niya, ako kanta niya, tiwas, wala ikaw, tiwas. Ibago na, sinimo? Tulong ko ba, ha? Okay. Okay lang ka. Ikaw lang itong primero. Okay. Ito. Bastos mo ka? Huwag ka bastos, kakain ka. Yan ang out, yan ang mo. Ari lang po, ako maglolo. Ay, ay. Ay, bagay katong napati sa tayo, imo ang dipakal. Ya, kung waki ka paganga, di ni bastos. Di mo bastos eh. Eh, nanginaw ko na ko, eh. Dito na. Diya lang lang. Aray na ko, ako lo, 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 ba? Lo, ba? Teka. Kaya word, gano'n ba? Kung ako ng bastusan, ba't yung sige paminaw? So, pag-isayo yung ato. O, ba't hindi ba paminaw na eh? Basta bastusan, ba't eh? Eh, basta sa kano, ba't ba? Diya lang lang. Aray na ko, ako na labas, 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 labas. Teka, tulong natin. Alay, alay. Nakaganda nga, disco. Sikat yan po kayo eh. Ay, wala. Disco ni Hoy kamat sikat din yung disco habang taas din sikat ka lang maabot og 2 years kasagaran sa mo sikat 6 months ka 1 year. 2 years sikat kayo. Sige. Karong disco na mahuy up. Lahat yung disco ng ulad. Pamiyawa. Eh, sampo lang di ka. Disco na mahuy up. Your eyes, bulat na ugay. Wala na good. I love the sound of dangerous. Oh, title na ako, Dangerous. Kuya, ay. Kuyaw kayo. Mao. Kaya ang singer na ba? Nakikita ginagin na. Mao. Musakit. Day. Ano? I love the sound of dangerous. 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 Eh, matawa na ako din magtudlo. Gusto mo na kita? Ako, nala ko. Wala na ikikit mga doon. Hindi pa ikikit kayo. Ito dangerous. Wala ko. Eh, tudlo na ako. Ay, ato bang sa kagalikot? Pero kapag ato bang imo, ipapre na ako, wala ka klaro. Mabuti mo. Oo. O, talikod o. Ano ba? At daw si Joros. Ikaw ba, bumalik ka ng tanaw, tinuod, kung karoon ka dito? Oras ka si Sam. Sam, hindi. Dili, Saan? sa minteryo. Dili ka? Mura kita nagjuwa, katong collab team bitaw kanya to ni Bea Alonso. Niya dayon, collab team ni Angelica Panganiban. Dayon, kisa, Angelo Locsin. Kasi nga na to, ha? Oo, kana, kana, kana. Ako, dalaw. At dili, Ano? Mongoloid. Ito ma'am, Kinis Bobby, karoon na ito, no? Kinis Bobby, kanyang kanohon. Mura jud si Piolo. Labi na mo talikod. Talikod ba? Cesar Montano. Labi na mo pusing. Pusing. Ido Manzano. Mura kilid. Tikas kilid. Upo kamay. Ogie Alcacid. Pero mga tubang, Thank you, thank you. Mura jud kamatayan. Okay, okay, magkaroon na. Pero magkako, Ano ba, kung mga tubang? Ingon ko kung mga tubang, diha na ang tubahikan. Okay, ma'am. Ang title ay Dangerous. Mo-background ka. Ilan ko. Imagine ungo ka. Lagi ko na. Mo ano to eh. Sige. Okay, go. Haong pinidade. Kung magpalitan, murag si Piolo. Kung magpalikod, Cesar Montano. Kung magpusing daw, Ido Manzano. Kung magtagilid, kung sa tigas kilid. Kung putupa, ng Ogie Alcacid. Ang kapait lang, labaw ang suway. Kung tutukan, Ang iyang dagway. Ang iyang dagway. Dangerous. Mura og panuway. Mura og minatay. May rakat mamatay. Ay, do, sugihan nila do. Kita ko siya itong konti, 20 yun. Ay, Mamana, kisa tao. Kisa may nang mukanta. Kisa may nang musista. Kisa may nang balak. Kinsay gwapo namo? O tika imo. Kanina ko makakanta ng mga bata. Asa? Lagi na malipok, ikaw, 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 ikaw. Kamila ko, di ko mamultong siya. Mao sa namo ito siya. Kung kamao pa na, tarikor. Ang bati ng imo ha. Di ko na kamamultong siya. Umao lagi. O, ka nagmultong mag siya. Ako sa kaminaw. Kamila ko. Sige. Mga bata, kinsay budlat. Mga bata, kinsay patignaw. Mga bata, kinsay tasog suwang. Ano? Kalabero. Ako, upat. Ako tulo, kami hindi sara. Oo, niya, na. Para mapahit ka, makabla ka, pareha pag score. Oh. Dapat ako mo, hindi ako lang mo pala para mapahit ka. Kaya ka na? Ay, wala. Sige, no. Mga bata! Yung may naglaro! Ay, mga bata, ay naghandog natin. Ay, ano sulti sa iyong kaliwat. Mga magbubog sa bata, kaya ng kaliwat, dunay gamay. Tugani ba? Tugani. Ginawa mo lang wala, ano yung kaliwat, di na yung gamay. Oo, ah. Ang kaliwat sa mga Franklin, di na siya dagko. Ah! Ah, ano? Ay, kami ka lang. Tudyan kami sila, no? Kaming dos compañeros, naghangya kaninyo. Uli na taon mo. Pero, may gala, sa pagkontak niya mo, ang promoter, lagi na gili ito diya lito, kaya, ito ni si, among DJ sa FM station, na sila ng FM station, si Junior Kilat, no? Junior Kilat, si Bobby Kiat. Di na ka Kiat, tigihubak. Dito, ang may gala, sa di pa din mo relax, agig formal sa among kaliwat ngawan karon, atong kaliwat karon, kaliwat karon, gihangyo ang tanan nga mahindog palihog. Mahindog palihog tanan. Mahindog palihog tanan. Tapos na ang misa, ayaw mo niya sa natawa, kung mamauli na ta. Ah, ay, panuhon ko na kaniya. Ipakita niya ko ang pagsilay. Sigai, sigai, daugi. Okay, salamat na salamat. Okay, ito na po kasama ng atong barangay council. Kami po ang barangay captain, Rocky Adana. Okay, back to your moderator. Compañeros, Bobby and Franklin Rodriguez, ang usapod sa nagkakaroon sa kagawad ng Silito Bayon,